So hi guys. So din sa dagat guys. Woohoo! So pahangin muna guys. Papahangin kami dito sa dagat guys. Ang ganda ng views nila. So tingnan natin ang views dito guys sa ano. Ang ganda guys. Pa-relax muna guys kasi kahit malungkot ganito pa rin. Papahangin guys. Yan. Yan si Boy Gigil guys. Bibidyo sa ano guys, sa anong binidyo mo dyan Boy Gigil? Video na ang alon guys. Video na ang alon guys. So papangin muna tayo guys.
hi guys, kumusta yung tanan no? So di ako dapin sa baybayon guys. Kumbaga sa drama pa guys, ako si Rene guys. Maghulat ako. Tapos baybayon guys. Yan. Hindi kayo views guys. Yan. So pahangin lang guys kay paano ba sa dughan nga naghuot ba? Pahangin na lang dughan nga naghuot guys. Tawa lang gyapon tayo guys. Yan. So nice yung views guys. Pahangin kayo guys. So puti ang balas. Yan. Magsuroy-suroy sa lang baybayon guys. May mga punuan sa talisay. Yan. May gidaglandong ng punuan sa talisay guys. So hindi kayo hangin-hangin ano guys ba bro? Ako mga problema nakuhaan gamay. Malingaw tas mga balod. Ang balod aring nga sige og ng balamba. Yan. So ato lang ipaano din atong problema guys. Yan. Kung ipabanila sa balod. Saan man nga namin kayo problema. So dito sa unahan ay nangaligo. Yan. Masarap sanang maligo guys, kaso wala akong extra short. Wala akong short dala. So hangin kayo guys. So dag mga balod guys o nga hanggang balamba guys. Palambar na lang itong kasing-kasing nga naghuot. Yung mga problema guys atong ipaanod. Dili gyapon ta paapekto kabisag sa mga problema. Laban lang gyapon. Bisag kung sa ang hagit sa kinabuhi kinalan na barong ka, padayon ka. Mga pangandoy. Ang idala ko sa amigo diri guys kay pahangin daw. Ikan kami ng trabaho. Big time. So si Budigil natulog. Ako ang pilingaw kay subon man. Hindi madag tulog-tulog. Susuroy noon. Ayan, susuroy oh. Ayan. Kasi si Boy Digel relax. Lingkod sa tangi. Lingkod lang guys. Si Boy Digel relax. Boy Digel, ano masabi mo? Okay kayo. Lamig kayo. Lamig kayong tulog guys. So hi guys. Gimingaw ko niya guys. Gimingaw ko sa uyab guys. Ngayon na lang ko nga paano doon na akong gugma. Akong maabot sa iya ha. Paano sa dagat guys. Kusok kay balod oh. Kusok kay balod guys. Ipampak sa balod niya kung kasing-kasing nga naghuot. Naghuot sa kamingaw ba? Mahimo pa lang ipaano doon kung kasing-kasing niya ipaabot sa iya ha ba?
Para makita niya ang gugma sa kung kinahirap na. Balak na mod. Yagi na to balak guys. Ang mga problema sa kinabuhi. Laban lang yapon. Dili mag-uol, kaog bagol. Laban lang, kaog kaban. Butang niya. So, laay gid guys, ningaw. Mga balod na lang ang kuan. Nagdala og sunata dili na pita mga balod ba. Nasadya kayo ng mga balod guys. Mga balod oh, ay pa. Nasadya ko sila. Pag nag-video, nagulanon. Papalita ko sa inyong smile di palihog. So, dinis lang taman guys. Thank you so much for watching. God bless us all. Ayan guys. Balik ng trabaho guys. Sabi gito ng lugar na manindot kayo views guys. Ito yung view ba? Tingnan na nila beats ko. Bikini beats. Muli bikini beats guys. Huwag lang bikini nito milaki man. Baking bits. So, public baking